Yo, what's up mga Escaluwag? So di aday merong public no kay mag-challenge accepted demi sa nag-request sa mga sayaw. Ang nag-request ani kay si Hana Aying. So ang iya dayang gi-request namo nga dance challenge kay ang paupaya TikTok dance challenge in public. So sa katong gusto magpa-challenge sa mga guys, kutob sa makaya namo. So just comment lang down below para ma-accept namo inyong challenge. Sa dili pa demi magsugod, so shoutout sa demi sa mga nagpa-shoutout. So shoutout ko lang ni Larry Colyamat, The Best Friends, Ana Marie Villarin, Pau TV, Jan Wesley Salubri, Jervin De La Cruz, Gilo Ricablanca, ug ni JB Pistanyo Lonarias ug kang Joan Samson. So shoutout niyo tanan guys. So sa katong wala pa day ka-subscribe, so please subscribe sa among YouTube channel. So tabay lang tabay. Hit ang notification bell para ma-update mo sa mga kabuang. So unsa pa itong gihuwat mga Escaluwag? Let's go. Way uyab, kinsa diri way uyab. Dili ka, way uyab.